The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Do not be deceived, God is not mocked. For whatsoever a man sows, this he will also reap. Yet those who wait on the Lord will gain new strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not get tired. They will walk and not become weary. Cast your burden upon the Lord, and he will sustain you. He shall never allow the righteous to be shaken. Call to me, and I will answer you, and I will tell you great and mighty things which you do not know. Charm is deceitful, and beauty is vain. But the woman who fears the Lord, she shall be praised. Commit your works to the Lord, and your plans will be established. Call upon me in the day of trouble. I will rescue you, and you will honor me. Sa dili pa kita magpadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, gikinahanglan una ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon. If you are a believer, that you utilize the recovery technique of 1 John 1:9 nga nagaingon, if you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan niya kanimo, gidasig o dapit ikaw sa paggamit niya ng imong free will, kaugalingong kaubuton sa paghimo sa labing manungdanong desisyon nga imong mahimo sa tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Walain nga manluluwas. Acts 4:12 nga nagaingon, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Excuse me. So karon magandam ta sa atong kaugalingon pinagi sa hilo mga pagampo. Let us pray. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagdala na usab kanamo ning napita aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios ning adlaw nga imo pa kaming gipabuhi, nagaginhawa pa man kami, kini gumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma o grasya. Dili kami takos nga mabuhi pa. Panikaw nagalihok pagayon ang imong grasya sa mong kinabuhi. Busa, nihining among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, tultuli kami, agaka kami, pasabta kami og lamdagi pa kami pinagi sa pagahom sa Espiritu Santo kanamo. Nining adlaw. Salamat sa among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among manluluwas. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan nato mga higala o mga kaigsuonan diyan ni Kristo. Once again, niya nasab kita sa atong
adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios ug niya pa kita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhan og the doctrine of grace. Tao na kitang nagadupot yun niini, nagapunting sa atong pagtuon. Kay daghan man kayo kini mga connecting o may kalabutan nga mga doktrina, points of doctrine, mao na nga ingon nga mga Kristohanon, labaw kitang nanginahanglan ini aron atong kadugangan kining nagapundo na mga kamaturan nga niya sa atong kalag nga karon tuyok-tuyok na sa atong panimuot. It is already circulating in the stream of our consciousness ug mao ni kini atong gigamit sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi ingon nga mga Kristohanon. Kaya mao man kini ang kabubuton sa Dios nga we function to execute God's plan for our life. Kaya human kita malawas, human kita mo dawat ni Ginoong Kristo, kita naluwas, nahimo kitang bag-ong binuhat, kita gisuluban sa pagkamatarong sa Dios, kita nahimo ng mga anak sa Dios, children of God, o gani mga sakop na kita sa harianong panimalay sa Dios, atungan suwat na didto sa Lamb's Book of Eternal Life, o kita kalifikado na nga magkinabuhi uban sa Dios didto sa eternidad sa langit. Kini dili kay pagpasigarbo, kundili nagpaubos lamang kita noon sa kamatuoran. Mao man kini ang gitudlo sa Dios sa iyang mga pulong nga atong tun-an ang iyang kabubuton, iyang mga plano, iyang tuyo, iyang mga paagi, iyang protokol aron sa ingon niya na masuod pagyud ta, maingon makaduol gyud pagka-intimate nato sa Dios. Kay without God, life would be meaningless. Wala gyud kahulugan. Mao na nga kita dili lang kay midawat kita sa bugtong anak sa Dios, kay mao man kaniyang bugtong paagi nga kita maluwas. Mituo kita kaniya sa iyang gibuhat nga buhat sa kaluwasan dito sa krus. O kana, it's tantamount to believing the redemptive work, the finished work of salvation nga gihimo ni Ginoong Kristo dito sa cross. O ato siyang gituuhan nga atong manluluwas og Dios. So there. Mao kana ang paagi nga kita masuod pagyud sa Dios. Mao ning adlaw-adlaw atong gibuhat kini hangtod nga ang iyang mga pulong na gyud mo ra atong kinabuhi. It is our life. See, right after we got saved, we already entered into His plan, and we know from the doctrines that we have studied in the past that God's plan is the best and the highest. Why susama nini, why makatupong, makalabaw sa kahingpit sa plano sa Dios nga alang ka nato sa atong kinabuhi. Mo bitaw nagipabuhi palagi ta kay wa pa mahuman ang iyang plano sa atong kinabuhi. Sabtag yun na. So mao na nga kita nagadupot gihapon sa pagtuon ni ining doktrina sa grasya. Kaya kining tanan nga itong gipahimuslan, grasya man yun. See? Kining hangin nga itong giginhawa. Okay? Grasya. Di gini kita takos. Makaginhawa pa. You see? Mo ni atong angay hinumduman sa makanunay. Always.
nga kita mga anak sa Dios o kita kinahanglan magasunod sa iyang kabubuton. Aron ang atong kinabuhi ana diha ang kanindot, kahayahay, kaharuhay. Life is fabulous with doctrine but miserable without it. Ato naman ka nag-i-establisar. So, mao na nga kita nagapadayon ining atong pagtuon sa pulong sa Dios nga mao namang gyud ni ang atong basihanan sa atong pagkinabuhi. It is our blueprint sa atong kinabuhi. And Psalm 119, 105 unsay gisulti diha. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Na kani ang mga kinabuhi nining yuta nga gidumala ni Satanas karon. Ngit-ngit ni gi kaamgid kinig kangit-ngit ni nga itong gipuyan. Kung way kamatuoran, ngit-ngit yun. Ang kanang ignorance of the word is tantamount to darkness. Kaya may kamatuoran. You see? Ang kamatuoran mao ang kahayag, kalamdag nga magaiwag sa atong alagyanan sa kinabuhi. Kasabot ka? Mao ni atong gihisgutan kanunay yun na itong balik-balik hantod nga di na yun na makalimtan sa atong kalag. So mao na nga we are supposed to kanang study God's word every day lagi. Okay. Now, ato man itong hisgutan last time ang divine dynasty hasta o ato na po ning ipahinumdum kanimo nga mao ni ang atong puloy-anan. This is our residence, permanent residence while niya pakita nining ikaduha nga hugna sa plano sa Dios. Niya ang tayo sa ikaduha. We are believers in time. Ini nga itong panahon. See? So, wala ta maluwas, di ta matawag o believers, of course. Di man ta mga magtutuo nitong panahon na. Hangtod na kadungog kita sa maayong balita sa kaluwasan o sa pagkadungog nato, pagkasabot nato, kanang nakatuna nato, klaro kayo, may mutag desisyon. Gikan sa atong free will, may himutag desisyon sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga atong manluluwas. Diha naluwas ta. Okay? Once saved, always saved. Di na matangtang. Okay? Now, of course, atong ipadayon itong atong gibiyaan last time ay tungod sa, well, of course, naghisgot po niya itong divine dynasty. Kung sa tuwingan sa atong divine dynasty, ingon nga mga church age believers, if I would ask you, ikaw nga taon-taon nang sunod nining atong Bible study, sa may tawag sa atong divine dynasty. Unsay tawag? Operational. Okay? Operational mo itawag sa atong divine dynasty. Ang iha ni Ginoong Jesucristo samtang din siya sa first advent. Unsa may tawag sa iyang divine dynasty? Prototype. Okay? Ayaw na nagkalimti. Mga sinugdanan ning mga doktrina, ha? Basic, very basic. So ang atong divine dynasty, atong dapit nga puluyanan, permanent residence, samtang niya pataning kalibutan na, itawag og operational divine dynasty. Naapay laing mga ngan, okay? Naapay mga kanang other names nining atong dapit nga puluyanan, itawag ni protocol plan of God,
the Christian way of life, God's power system, unsa ba? Mao na ang mga pipila ka mga ngan nining atong puloy-anan. Now, di man nga, kung naata sa sod, magpuyo, if we are residing inside this operational divide and sphere. Oh, by the way, this is a mental attitude. Matang nis panguna-una. If we are residing diha, we are as good as God is good. Gawas pa niya na, kita kanang padayon sa pag-execute sa plano sa Diyos atong kinabuhi. Outside of it, gawas niya na, di gitang makatuman sa plano sa Diyos atong kinabuhi. Dili. Kay gawas niya na, outside of it, iya namang satanas nga dinosphere, na mo po siya dinosphere, na iyang duha ang iya gani, di man ni pa iwit ni si Satanas. Kung na iya sa Diyos, iya duhaon yun. Sa may nga sa iyang divine, kay iya man ni Satanas. Satanic man na, demonic naman na. Unsa may unang ngan, CD1, unsa man na CD, Cosmic Dinosphere. Cosmic. Gikan man na sa Cosmos Diabolicos. Kini atong kalimutan ipuyan. Gitawag ni sa Griego nga, original nga pulo nga, Cosmos Diabolicos. Kasi, buot pa sa buot, the devil's world. Kini, atong ipuyan. In other words, niya ito siyang teritoryo. You see? O nangagisangkapan ta sa Diyos sa mga hinagiban na itong magamit. Atong gamiton sa pag-asdang sa atong mga espirituhan ng mga kaaway, spiritual kanang enemies. So mo na nga CD1 nag-una gina. Unya magbanos-banos na, magbalik-balik, magbaylo-baylo. CD1 niya CD2. Unsa man ni CD1? Arrogance complex. Arrogance. Kung naa ka magpuyo diha, you are arrogant, proud, haughty, egocentric, egotistic, unsa pa, self-centered. Nya, kung ikaw religyoso na ka diha, you are unsa, self-righteous. Nandili ako'y sulti niya na naspulong sa Diyos. Mo na description kung tuwa ka sa CD1, arrogance complex. Now, mubalhin ka dito sa CD2. Unsa man itong CD2? Kanang hatred complex na. Nanay pagdumot, kalagot, kasilag, unsa. Mao na, adto ka. Nakita nimo ang diferensya. Kung wa ka magapuyo sa imong right place, you're supposed to be in the right place at the right time with the right attitude. Of course, na kay right attitude kung naa ka sa sulod sa imong divine dinosphere. You see? Kita nimo? So ako lang nangilakbitan. So, divine dinosphere mo'y atong right place, puloy-anan nato nga mga anak sa Dios, mga Kristohanon. Now, ang atong paghigugma sa Dios, by the way, ato po ning gisgutan, no? Loving God and our neighbor, ang atong mga isig katao, bahin kini sa royal law, harianong balaod. Now, atong hinumduman gyud, di nagyuni ang atong kalimtan ang atong positional truth, ang tinuod nga kahimtang nato, positional truth, nga kita na dugtong naiusa na
kang Ginoong Hesukristo. Kanang atong pagkayusan niya hangtod na. Wa na kanang pagkatapos hangtod na. Hangtod sa kangturan. And yet, kadaghan laging mga magtutong mga igsuo natong diha ni Kristo nga nagalakaw lang sila pinagi sa ilang makita dili sa pinagi sa pagtuo. They insist to walk by sight, not by faith. And they are just concerned on things that are seen, not on things that are not seen. Unsa may gisulti sa pulo sa Dios kud ang mga butang nga makita. Ang mga butang nga makita temporaryo. Dili permanente. Ang mga butang nga dili makita maoy permanente. Hangtod na sa kangturan. Naunsa man na? Of course, lambigit ka na sa pagtuo. Faith. Naunsa may gisulti diya sa Hebrewanon 11:1. Klaro man ang giingon diha. Faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Ang pagtuo ba? Kana pagpamatuod, evidence niyadtong mga butang nga dili makita. Kasabot ka? O ang pagtuo is the substance of things hoped for. Maunay unod. You see? Unod niya ng atong gilauman. Gilauman ba in the future? Unsa ito paglaom? Nga kita kinabuhi uban sa Diyos hangtod sa kangturan. Tumang kalipay. Imagine, no more tears, no more pain, no more suffering, no more death. The old things are passed away. Revelation 21:4. Adto kitang mga magtutuo, mga puyo, uban sa Diyos sa eternidad. Where the streets of gold imong pagalaktan. Just imagine that. Streets of gold. Ang dalan bulangwan. Ang kahayag labihan gyud ka kanang kadanag ug kanang danag diha mao ang Dios. Just imagine, wa nay kangit-ngit ditoy. God is truth. Truth is light. And kanang ang sala ug ang dili magtotoo as unbelievers na kas kangit-ngit. Imagine that. So, let us remember nga kita na hidugtong na hiusa na kang Ginoong Hesukristo hangtod. Now, sa atong pagpadayon niini, agi og excuse me. Agi labas gyapon sa atong kanang gipangisgutan nga may kalabutan ni atong doktrina sa grasya. Now, grasya kini nga ato ding labas nimo no may tungod nining giingon og chronology sa kanang kabuhatan sa Dios, God's creation. Okay? Unas tanan, ang Dios diha nang daan, of course. God is kanang self-existing, uncreated ang Dios. Paminaw. Wa buhata ang Dios. Uncreated. Self-existing. Nabuhi siyang kaugalingon. Waigi kanang saligan, wa. Kay He Himself is the Creator. God Himself. Mao na una nga chronology. Okay, diha nang Dios. Sumwa pang tanan, diha nang Dios. Okay? He is self-existing
Sa kanya wa pa ang tanan. Just imagine, wa pang tanan ha. Wa pang mga kabuhatan niya, wa pa. Siya pag yun. Mo na ang chronology karon sa kabuhatan sa Diyos. Daan ang Diyos. Sunod. Unsa may gibuhat sa Diyos. What did He create? Nga diha na siya. Universo. Okay? Universo. Okay? Kining kalibutan, apil naman sa universo. Mao to iyang kanang buhat. Now, ikatulo, okay, human nga diha ng universo, iyang buhat ang kanang ang anghel. Okay? Mga anghel, no na to, milyon, quadrillion, kanang trillion, quadrillion, sa pakadaghan ng mga anghel. Okay? O diha siya leader. Ang leader nila mo si Lucifer. Kini si Lucifer, gitawag ni siya og morning star. Now, siya ang pangu. Siya ang leader sa tanang mga anghel. Okay? Karon, kay ang mga anghel nga binuhat sa Dios, iyang gidiligahan siya kamo maoy duma sa universo. Okay? Kamoy kanang bantay niini, pagpalakaw niini. Okay? Moto gidiligahan sa Dios. Unya, kadto si Lucifer being the head sa mga anghel, mga manurunda. Dito siya sa bantay siya dito sa trono sa Dios, sa third heaven. Okay? So siya nagbantay. Tingali, okay, masunurin, mo ba na binisaya, di man na sa may tinagalog, matinumanon. Okay. Si Lucifer, matinumanon gid siya. He was matarong siya sa tubangan sa Dios, kay wa man siya sala, wa siya mga kasaypanan. In fact, he was the brightest creature sa Dios. Labihas pagkamatahom, mabulukon kadto Lucifer. Ibaw kung sa meaning of Lucifer. Ang buti pa sa butong Lucifer, gikanis duha ka Latin nga mga pulong. Kaning Luci, kaning Latin grammar, og si gani, C-I, C-E, no? Ilan ang i-pronounce og chi. So, Luci. Okay? Now, ang root word yun ng Luci is lux. Kung sa may buta-buta og lux, light, kahayag, suga, kadanag. Okay? Lux, light. Now, karon kay kanang decline naman na declension ba sa Latin nga grammar, ilan ang gibutang sa genitive case nga luci. Sunda ko niini. Gikan sa root word nga lux, which means sa light, kahayag, kadanag, suga. Okay? So, ilang kanang gi-decline sa genitive case nga luci. Okay? Luci. Unya, kanang fair. Ang fair, ambot pasabot sa Latin, carrier. Tigdaba. Okay. So, kung tapuon mo ng duha ka mga pulong, light carrier, light bringer. So, sabi ni Saya, siya ay tigda o kalamdag, kahayag, suga, kadanag. See? Tanag yun, labihan yung hayaga si
mabulukon gyud kini si Lucifer. So mo nang yung Lucifer. Apan sa in English na nang pag-pronounce di mo, di naman che, Lucifer. Okay? Isabot ka? So kini si Lucifer, matahom, mabulukon, the most beautiful creature that came from the hand of God. Okay? Siyang leader sa minilyon ka mga kanang manulunda o mga anghel. Nagkaroon. Diha tingali panahon nga sa sige niya libot-libot dito sa kanang palasyo o sa trono sa Dios. Tingali dihay panahon nga ning lingkod siya suway sa trono sa Dios minsan. Bem suway kuno kog lingkod. Paglingkod niya sa trono sa Dios kay miingon mo siya, uy, lambi man din yung mahimong Diyos. Aha, diha, ni ba ka, unsa ni tabong Lucifer? Excuse me. Pagka omnisciente sa Diyos na ipaon mang Diyos, bisag asa man ang Diyos, okay? He is omnipresent, He is omniscient, He is omnipotent. Ang iyang pagkaibaw, tanan na ibawan niya, uy, nagarbuso man ni si Lucifer. Gitugkan naman siya kanang pagkahambugiro. Kay, excuse me, I have to clear up my throat pa. Hindi magagalikayan. Okay. Now, God created muriwain tagamay. Karon pagkakita sa Dios, of course, nagkaibaw man Diyos sa tanan. Naibaw siya, na siya sa tanang dapit, siya labaw makagahom, naibawan na niya ang kanang turok sa una-una ni kanang Lucifer. Maingon siya, Lucifer. Okay. Rewind niya po tagamay. Abrihin mong Biblia. Diya sa Isayas, Kapitulo 14, versikulo 12 hanggang 14. Isaiah 14:12-14. Akong basahon ang Isaiah 14:12. Nagaingon kini. How art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning? Namoto iyang titulo. How art thou cut down to the ground, which didst weaken the nations. Verse 13. For thou hast said in thine heart, I will ascend into heaven. I will exalt my throne above the stars of God. I will sit also upon the mount of the congregation in the sides of the north. Verse 14. I will ascend above the heights of the clouds. I will be like the Most High. Uy, tiya mo na. Ning suod lagi yun sa iyang una-una nga. Gusto siyang mahimong Diyos. Na karon, miingon ang Diyos, Lucifer, sugod karon, di ka na Lucifer. Ang imongan sugod karon, Satanas na. Okay? The accuser, ang pasabot sa Satanas. Okay? Now, okay. Kanang pahawa. Giigihan na si Lucifer, nga si Satanas na. Pahawa din you do not belong here. Get out. And I will cast you now to the lake of fire. Human na to, nanighawak man ni si Lucifer.
o sa satanas na nighawak siya mayong hands akimbo ba sa in English pa. Nighawak siya. Uy, mao ba ni Dios sa gugma? Dios sa gugma makaka. Imo lang kung itambog dito sa linaw sa impyerno just like that. Mao ba? Imo kong binuhat? Mao ba na? Is that fair? Mao ba na Diyos nga gugma? So, human niya pagpangatarungan, miingon ng Diyos. Okay. Paminaw, Satanas. Di sa kana ako itambog, ako ipuspon, ako ioktaba. Ipuspon ako ang pagtambog, na pagsalibay o balibag na ako ni mo dito kanang linaw sa kalayo, nganlas kadaganang impyerno. Di sa kana ko ilabay. Akong ipuspon o karon akong buhaton ang tao. I am going to create man. Okay? Kay pinaagi sa tao nga akong buhaton, akong ipakita nimo. Okay? Ahong ipakita nimo ang pagkatinuod nga ako Dios nga gugma apan nila kay gugma ako hustisya. So, mo to iyang buhaton ng tao karon. So the primary reason why God decided to create man, paminaw, was for God to show to Lucifer, iyang ipakita ni Lucifer nga karon Satanas na nga siya nga Dios hingpit nga gugma at the same time perfect justice. And that God nga siya nga Dios is perfectly fair and just, reflective sa iyang being a perfect God. Kasabot ka? So mao to'y primary reason, main reason yun nga buhaton sa Dios ang tao. Mao to. Aton lang fast forward, iyang gibuhat ang unsa. Kinsa may gibuhat niya una. Si Ish, ang tinuong original yungan ni Adan, na Adan lang ito siya sa pagkalaglag na po nila. So ang iyang original nga ngan, Ish, I-S-H, Ish. Okay. So gipakatog niya, iyang gibuhat, gikan sa abog, may kuha ang Diyos, o iyang gihuypan na himong tao. Kaya na sa Genesis. So nahimong unsa living soul kanang atagan diha sa iyang ilong nga gininhawa sa Dios ug mao na the breath of life. So didto mitungha ang ginganlan og Ish. Karon sa daganas panahon, okay? Miingon ang Dios, dili maayo maginusara ning akong binuhat nga lalaki. Kinahanglan ni siya paris. He needs a partner, a helper. So mo na ang iyang ipagatugo na to si Ish og unsa gikuha ang usa ka gusok rib ni Ish og gibuhat nga usa ka babae nga ginganlan og Isha. I-S-H S-H-A-H Isha. So diya si Isha og nag-uban sila si Ish og si Isha. Okay? Now, dihay adlaw nga miingon ang Dios. Paminaw mo Ish og Isha. Makakaon kamustanan nga mga bunga sa tanang kakahuyan ni ining harden sa Eden. Paraiso. Sige, kaon mo sa tanang bunga.
gawas lang sa bunga ni ining kahoy sa pag-ila sa maayo ug dautan. The tree of the knowledge of good and evil. Now, gipakita sa Dios nga siya ra ang perfect good. Siya ra ang good. So, gidid-an sila, si Esau ug si Isa, sa pagkaon nitong bunga nga iyang idili, kay kadto laging bungaha, the fruit of the tree, of the knowledge of good and evil. Kita nimo? Good and evil. Mag-uban ganun sila. Good and evil. Mayo o dautan. Magkuyog. Nagipakita sa Diyos nga siya ang hingpit nga mayo. Nga way dautan. Nagasabot ka ba? Siya ang hingpit nga mayo. Dili buot siya nga kaning iyang mga binuhat makaila sa maayo og dautan. Kay mao man to resulta niya to ni kaon nila. Makaila sila sa maayo og dautan. O gawas pa niya na miingon pa ang Dios. Ayaw gyud mo kaon. Kay sa adlaw nga mukaon kamo niining akong gidili nga bunga sa kahoy sa pag-ilas maayo og dautan, mamatay gayod kamo. Mo'y pasidaan sa Dios. Ayaw yun mo kaon. Kasi adlaw mo kaon mo, mamatay yun mo. Okay? No, bantay. Kadtong giingon sa Dios nga mamatay sila, dili to kamatayon sa lawas, dili. Dili to physical death, kundi spiritual death. Ang buti pa sa butra ba niya ng spiritual death, dili kay mamatay ng espiritu, kay may espiritu mamatay. Kana panultihon lang na, termino lang na, nga ang tao mahimulag, hingpit nga pagkaimulag sa Dios. Mao na yung spiritual death. So, ilha, karon ang buti pa sa, ayaw na yun kalimti, ang buti pa sa spiritual death, kamatayong spiritual, mao nga sila mahimulag, hingpit nga mahimulag gikan sa Dios. Complete separation from God. Okay? So, ano to? Pag kinsa mahingkao ko na. Kinsa man. Nga naarbay, versikulo niya sa Genesis nga nag-ingon nga kadto sila si Esau ug Isa. Okay? Kanang nag-a-attend sila Bible study ni Ginoong Jesucristo. Our Lord Jesus Christ was conducting daily Bible study dito sa Paraiso. O niya, tingali kining babae kay awahin naman siyang gibuhat. Tapuan tingali, dili mo attend. Panagsara siya mo attend sa Bible study. In the cool of the day, si Ginoong Jesucristo mutudlo sa pulong sa Dios. Unya si Ish, matinumanon siya, tambong. Si Isa, tapuan lagi, tingali. Tuwa na siya sa bahay dito, sila pang beauty sila siyang kaugalingon. Hinggilan siya pamanicure, tingali. Sana, pagwapa sila, pamintal siyang lawas. Pamintal niya. Okay. So, karon si Lucifer kanhi, si Satanas naman, ning adto sa paraiso. Natanaw ha, bantay. Kini si kanang Satanas. Actually, Satan and his angels, kaning mga demonyo. Demonyo man ang mga fallen angels, makaposes, makapuyo sa lawas sa mga hayop o mga tao. They can possess the bodies of animals and human beings. Nakaron, ning suod ni si Satanas sa usa ka bitin, haas ba?
iyang gisudlan ang has. Mo to iyang gigamit karon sa pagtintal ni Esog ni Isha. Sa karon, kay antong panahon na ang mga bitin, mo to'y mga pet nitong panahon na. Karon lahi na mga pet. Iro, iring, unsa pa mga langgam naman. Uban ganin na pet ng mga buaya, mga leon baron. Antong panahon na, mo gipili ni Satanas kantong bitin, kantong has, snake ba? Mo gisudlan aron gamito niya mo ipag mutintal nila ni Esog ni Isha. Sundan niya, muwa niya kaspasing. So, iyang gisudlan. Na dito na. Iyan ang kitsa iyang giduolo na. Ang laki ba o bay? Ay, ang bayi iyang giunag duol. Wise man si Satanas, God. Okay? Karon iyang giduol ang babae. Mingon siya. Iyang gisit-sitan dayon si Isha. Dali ra God. Ngan unsa may gidili sa Dios ninyo? Unsa may gidili ninyo? By the way, katong mga pet nilang mga bitin itong panahon na dili na magkamang. Mutindog na siya. Murag tao. Mo to nga favorite gitong pet sa mga katawhan itong panahon na. So mo to gipili ni Satanas. Okay, karon misulti na ang bitin nga si Satanas. Unsa may gidili niyo sa Dios? Di gididan mi pagkaon niya ng bunga sa kahoy nga kana mo kanang bunga nga pag-ila sa mayong dautan. Unya, iyon kami nga sa panahon nga mukaon mo na mamatay yun mo. Mo'y gisulti sa Diyos na mo. Unya, miingon man ni Satanas, uy, di na tinuod. Ang labing tinuod, iyan nagilingla. Ang bay, tinuod, di mo pakanoon na kay di siya buot nga mapariho mo niya. Nya, murag ning turok dahil sunahon na ni Isha. Amo ba? Kaon mo na. So, unsa man? Ang kaon ba? Ang bay? Kaon man si Isha. Diha, laglag si Isha. O niya pagkahuman niya kaon, pag-abot ni Ish, gikan sa tingali Bible study pa tingali sa to. Iyang gitawag si Ish, dalira. Nga naman. Uy, gididan ta sa Diyos ini pagkaon ng bunga. Ni ay bitin, ni ay nag-ingon nga, di na tinuod. Nga, mo na gididan ta sa Diyos di ay kay, dili siya buot nga mapariha taniya. Nga mabuka ang atong sa labutan nga, mapariha taniya. Dili na tinuod nga mamatay ta. O niya yung ingkib na yung kaon naman si Isha. Karon iyang itagaan si Ish. Ingkib po si Ish. Kaon siya kay. Kadtong iyang gibuhat. Pagpaila sa iyang unsa. Kanang succumb to the authority of the woman. Sa iyang asawa. Nabali na. Ang otoridad na baunta ang laki. Karon na may sunod siya sa iyang asawa, pilde. Silang duha na nga laglag, patay spiritual. Kasabot ka? Nahimulag sila. Hingpit yung paghimulag nila sa Diyos. Ito, pagka human yun lang pagkalaglag, fallen na sila, gigihan sila sa Diyos. Pahawa na kamo din eh. Di na kamo, you don't belong here. Okay. Mo itong gipangutana sa Diyos.
ipangutana sila, is ug isya, mangutana ko ninyo, inyo bang gikaon kadtong akong gidili nga bungas kahoy sa pag-ilas mayog dawtan? Una gipangutana sa Dios, is isya, asa man mo? Hae man mo? Miingon mas is nga karon Adan naman siya. Ingon siya, di remedios ning hubong mi kay kanang hubo na mi. Ingon ang Diyos, anong hubo mo? Anong nibaw mong hubo na mo? Ning kaon tingali mo sa kanang bunga sa kahoy nga akong gidili. Ingon si Ish, tungod man nining bayi nga imong gihatag, isig unsa? Isig kanang passing the buck na sila. Okay. Kini man kung bayi mo imong nakaingon na kung nadako niya. Niya po, si Isha na po, miingon na po, tungod mo nining bitin nga nagtintal na ko, nadapo ko, passing the buck na sila. Karon, dali sila kuha o unsa, tapis, kaya kaalinggat naman sila nga, hubo na sila, nga tapis sila o kanang, sa nga na ning dahon sa higira, mura ba o sa gusahis, mo ba na Bisaya? Ilang gitabon silang kaugalingon kay hubo naman sila. Kinsa mayingon ninyong hubo na mo, tungod na sa inyong kanang pagsupil sa akong gidili. Miyon ng Diyos. Karon pahawa na mo. Kanang inyong gitapis nga daw sigira akong pulihan kana o kanang halad ang Diyos o iyang gikuha ang panit niya itong iyang gihalad o mo gitapis nila kay kadto di ay dahon sigira represented man's self-righteousness nga di madawat sa Dios. Karon gipulihan sa Dios og skin of the kanang burnt offering, ang panit nito mo'y gipuli tapis nga it is divine righteousness, perfect righteousness sa Dios. Misaad ang Dios nga kanang padad-an ko kamo og manluluwas namon na si Ginoong Kristo. Okay, ato ipadayon ni ugma. Kay taas-taas pa ning istoryahan nini. Magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong paglamdag kanamong dugang, sa imong kamatuoran. Salamat, ining grasya nga mong ipahimuslan. Badi kami sa among pagbagbuwag ning adlaw, likay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik dinhi aron kami makapadayon sa pagsibog sa unahan sa among Kristohanong pagkinabuhi. Pinagis pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa imong mga pulong sa among adlaw-adlaw nga pagkinabuhi ingon nga imong mga anak. Salamat o Diyos ni among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo among bugtong manluluwas. Amen.